Oh, sa ni oras oh. Kapit na alas 10. Among sabot alas 9. Asa ka si Rudy? Tawagan di mo tubag. Kwarta way na po. Ano? Bugok din sa bus. Asa ka si Rudy? Tawagan di mo tubag. Asa mas parang Romy eh. Kanina mo lang lugar ako man ka. Pa magkatawag. Tawagan na ako be. Sa abot na mo alas 8. Hilo sa balay. Sa arabi mo abot bayar karon pa. Saon ka ni ron. Oh, sa ni oras oh. Kapit na alas 10. Among sabot alas 9. Matay gini mga Pinoy gid. Pinoy time gid eh. Tawagan ako eh. Oh, hello, paring Romy. Lah, kulire nanawag na lagi. Hello? Oy, bus. Oy, Samuel. Asa naman ka nga? Belingar ko dising lugar ba nga? Dugay pa makakayo? Na ako dire naghuwat. Okay. Oh, sige, sige, pamata magtabo. Oh, sige, sige, sige. Sige, pahalan ako. Oh sige, amping. Grabe man nga dalan diri, oy. Ah. Ukab na. Wala pa tanaan sa bukid ba? Asak si Rudy ron. Doong dara patong bayar guru. Pre! Uy, pre! Tara ba ka na, pre? May buntag na, pre! May buntag, pre! Buntag. Ay grabe na Yes, grabe ka rin gibilinta yung mga hansay na sa una ba? Mga tara ba itong mga chicks boy, may kita una nga. Sauna. Tagi makabok uyab. Uy, tuod, pre! Asa man yung balay baligya diri day? Nga akong paliton. Balay na mga baligya. Duha ni kabuk. Oh, kita ka na? Oh, ug di pa yung kagananda na. Na isa. Pero oh, Aman ko na. Oh, kana. Ah, kini kay simentado, pre, oh. Para simentado na. Oo. Kadako na na oh. Pila kay presyo ni, pre? Ay, tamil pre. 30 mil. Pre, kay pare man ta, pwede hangyo lang, pre. 25 mil. 25 mil pre. Oh. Cash diretso 25 mil. Money down. Cash diretso, pre. Why problema na, pre? Pare biyata. Tada gid sa balay, pre ba? Sa kini nga balay pre. Sakto di po kay dako, di po gamay. Sakto sa pamilya. Kini pa pamilya pre. Oy, tuod, pre. Kay wala pa ko kada kwarta karon, pre, kay ngus gamay pa man, pre. Wa ka dag kwarta. Pwede man ni ron. Pwede man lang, pre. Ako lang gikas ug na, pre. Okay ra ka, pre. Ay, kan na di kay kita magkuan. Di matabutalo kay kita may pare sa una. Okay. Marto sa utot, pre. Uy, sa. Oh, hello. Oh, sige, sige. Oh, sige, padung na ko ron. Oh, sige. Pagwat lang mo di ah. Oh, Okay. sige, sige. Salamat. Kasam to, pre. May ako doon isang kliyente pre. Atong saan ako. Oh, sige, sige, pre. Pero na ko ipanidri ako. Caretaker na ako na rin nagbantay. Caretaker ni mo? Ako sa ako Caretaker na yung balay? Oh. Oh, sige, Sige sige. na pa kay lain putan na Oh, ba? wala na to, pre. Ako rin pang Andre, Oh, sige, pre. Oh, sige. Maro to, pre. Kamu na pagsabot-sabot. Oh, sige, pre. Maro to, pre. Wala rin sabot. Pre. Sige, pag. Bye, pre na, pre. Ima, pre. Jikas, pre. Jikas. Sige, mo na. Sada galing balaya gitu. 5 minutes later. Uy, may buntag sir. Oy, may buntag po, dong. Sa kay sir ha, kay na misbes ko nito gikan sir. Mao? Mayo sir kay ikaw may plate sir. Kumpare man ako niya sir. Oh, kumpare mi sa imong boss. Ali, ali, ali. Di man sayo nga ng story bitaw sir no. Ang nga naman day. Unsa ba din yung balaya day? Kaning balaya sir. Tauan din. O ba? Tauan ni. Tauan ni sir. Ay mas may manabi sa tatabi po. Tabi po. Sir, nabi kita sir. Kani kas abi taw sir nga nangay ko sir. What? Nangihi ka, nangihi? Oo, nangi ko sir. Suluyo, dako suluyo. Mm, Dako oh. suluyo. Hmm. Kilabay ko sir. Nung labay mo ka? Kabay ko. Umakay ka sala. Ambot kay sir. Pag naabay sir, nagpaitan ako sir. Wa may tao sir, untong ako sir. Isa 30 mil lang yung baligaan niyo, pero gangin Ako ako. na. Sus, sa 25 mil. Ang ganyo. Mahal kay ang baligya na ni. Okay. Sa katong wala pa, kamulo pa, mahal kay na may palit daw. Oo. Pero pag katong gignan ako si sir, yung gibarto-barto kay parang aron paliton ko. No. Sus. Pag ako pagitan ko sir. Di ka mo palitan ni sir. Ayo, palitan. Duha mo to yang kuan do, duha makabalay ito. Tuwa ka balay. Ito isa day, unsa ba to isa day? Atong isa, binta atong isa. Mahal si si parero, Rumi, mahal daw itong isa daw kabalay. Sus! Ako, totoo lang ako sir, kaya ako may caretaker. Kasi simple na, pero mahal kaya mga gamit ana. Mas mahal ito Kaya agad. sa ane, wala pa. Sus. Tawagan to ko si parang Rumi be para magistorya gid. Tarong gid nga istorya gid. Okay. Para kuan. Tawag sir. Basta mo Aron tayo di yung ka- sulti nimo ha. Aron di ka malugot, pero ay, saba-saba sir, kaya basing makuhan ko. Sige, Ato-ato basta. ka ba? Oy, Silbi. ugma po na kay kuan ako gumapuon kay Silbi, bay
30,000 mo ako gani. Imo na 25. Ay 25 dili. 5,000, imo na 5,000. Alam saba-saba. Sir. Mas Pa- pili lang dito sir. Ayaw ginagri sir kay Sige. Gansi may sir. Wala pa naman ikaw pa ipahuman patiwasan na gansi Wala, ka. gansiwin. Kanya kay iyang yuta pag ititulo. Agay. Dili Kita mayo pa ni. to isa kay iya tong kaugaling yung yuta. Mapriso tani kay dili nagtitulo na dili nito titulo day. Ate, Kay na mo nag-trader lagi to kung kuan gid pari gid ba. Ako sa tawagan imong boss ha, para magistorya mi. sige sir, sige sir, sige sir. Hello pre. Nungog. Hello. Oy, Pre Samuel. Oy, pasensya ka sa bala pre ha. I will change my mind pre nga Warta, daw, katong imong gihan nga balay pre. Gitulok sa isa pre kay balag mahal-mahal to pre. Ama oh. Di so dili lang nimo dayonon to. Katon lang isa, kabalay katong gamay pero mahal. Mo transfer ko pre, balag mahal-mahal to pre. Okay. Sige, sige, wala problema. Sige pre. Marto pre ha. Sige pre, amping. Sige, salamat. Grabe gid nga kanida, boss nimo ba? Sir, mo na yung ikadong balay sir. Mo ni nga balay. Simple ra nga balay yo. Simple na sir. Asmang na po na siya dito sir. Sa kanto yung kwan. Nice. Silbi-silingan tas la. Silingan. Marto. Sige sir, amping sir. Ugma po na na kay commission ugma 5,000. Imo na gina ay pagsaba si mong boss. Like. 5,000. Kaya batin ako. Amping sir, ikaw lang na ba sir? Sige lang. Mag-inlo pa po ko na sa pikas balay. Sige, amping ha. Sige. Para to. Sir. Sige. Okay, batin ako ha. Salamat sir. Okay. Kwarta, 5,000 wait. Kwarta, wait na po. Bugok this boss. Bugok siya. 5,000 kayo. What's up guys? It's your boys! Tres Mosquiteros PH! Og karon mag-shoutout sa ta sa mga solid nga supporters. Shoutout kay Abel Pakli og Jandy Iting. Shoutout kay Jinilin Daget og shoutout kay Jande Tolibas from Belia, Pilipa. Shoutout na Jande. Og shout out pre ko ni Franco Bartolo og Dieter Araso from Minsapinet, Hingog City. Kakag Bayabas. Let's Go!